Hallelujah. Remain in me, my words remain in you. Pabilin kamo kanako, sa akong pulong, pabilin kamo. Unya, kini nagpasabot maigsoon sa atong koneksyon diha sa Ginoo, sa atong pakigtakdo diha maigsoon sa Dios, sa atong Ginoong Hesus. O kini ato maigsoong makanunayon nga pagtakdo sa Ginoo, pinaagi sa atong mapag-ampo, pinaagi maigsoon sa atong pagsimba, pinaagi sa atong pagbasa sa pulong sa Dios. Mao ni maigsoon ang paagi nga kita magapabilin nga matakdo diha gayud maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Mao ni ang foundation maigsoon sa fruitfulness. Mao ni ang sukaranan, sinugdanan sa pagbunga sa kinabuhi sa tao kung musugod na ang tao sa pag-connect kang Kristo, pinaagi sa pag-ampo. Sugod ka nag-ampo, magsugod ka na maigsuon og basa sa Biblia, sugod ka na maigsuog pagbaton og kagdasi kaikag sa pagsimba sa Ginoo, magsugod na sa maigsuon ang pagkamabungahon sa imong kinabuhi. Unya ingon sa Bible sa to, gawas ka nako, wala mo'y arang mahimo. Kung atong i-detach ang atong kaugalingon maigsuon sa Ginoo, kung ato maigsoong ibulag ang atong kaugalingon diha kang Kristo, ingon sa Biblia, wala gitay mahimo. Ambot pasabot, walay bunga maigsoon. We produce nothing. Wala maigsoon tay bunga kung kita maigsoon madetach diha maigsoon kang Kristo. So, ang foundation sa fruitfulness, sa pagbunga, naa maigsoon sa pagpabilin, matakdo diha kang Kristo. Salamat sa Ginoo. Karong gabi nahibaw kung kitang tanan maigsoon, nagtinguha gayod nga matakdo kita kang Kristo. Mo nang niata in spite sa ulan, bisan pa sa katugnaw sa gabi, apan wa ni maigsoon magpugong ka nato tungod kay ang ato matinguha nga matakdo gay kita permanente diha maigsoon sa atong Ginoo. All right. Ikaduha maigsoon is walking and living in obedience. Ang atong pagkinabuhi diha sa pagtuman maigsoon sa Dios, sa iyang mga pulong. Joshua chapter 1 verse 8, nag-ingon ang Bible, keep this book of the law always ipabilin kining basahon sa balaod, basahon sa Dios diha sa inyo mga ngabil. All right, always on your lips diha sa ato mga ngabil. Gusto sa Dios nga kung mahimo maigsoon kanunay nato isulti ang iyang mga pulong, kanunay natong gamiton ang iyang mga pulong, dunay gahom sa pulong maigsoon. Amen. Ang pulong unsa gayto makahatag og kinabuhi, ang pulong maghatod magdala pud og kamatayon. All right, life and death is the issue of the heart. Kunya out of the heart, the abundance of the heart, the mouth speaks. Okay, kung unsa gani ang kadagaya sa kasing-kasing, musulti ang baba. Mao na nga ingon sa Bible, kung ang pulong sa Dios daghan magpuyo nga madagayaon sa atong kasing-kasing, ang kanunay natong isulti ang pulong sa Dios maigsoon usab. Kay mao kini ang mugawa sa baba kung unsay kadagaya sa kasing-kasing. Doon ay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga dili maayo, tingali maigsoon kakulangon, tingali balatian, kung unsa man maigsoon, nagtuo ba mo nga ang pulong sa Dios maigsoon dunay tubag sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi. Amen. Bisan unsay kahimtang maigsoon, bisan unsay kahimtang, kawaladon, kakuyaw, kahadlok, bisan unsa maigsoon kahimtang sa kinabuhi, doon na gay tubag sa pulong sa Dios. Mo nang mahinungdanon nga daghang pulong sa Dios kay imbis mo yan ka murag mamatay naman ko ani, mura magwa tay paglaom ni, no, luoy naman kaayo ko. Imbis mo sulti kag mga negatibo o pulong maigsoon sa kapildihan o kamatayon, musulti ka og pulong sa kinabuhi, pulong maigsoon sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Amen. Mao na nga importante kayo nga kung doon na may atong himuon ni ining tuiga maigsoon, punon gyud nato ang atong kasing-kasing sa pulong sa Dios. Hallelujah. Kung mahimo pa kada adlaw, doon natin usa ka bersikulo pinakamubo
Bisan usa na lang ka bersikulong atong mamemorya, unya ato ibutang na maigsoon sa atong kasing-kasing, ibutang sa atong hunahuna. Aron kumudangat unya ang mga sirkumstansya, ang mga sitwasyon sa kinabuhi nga gikinahanglan nato ang pulong sa Dios, atong masulti ang pulong maigsoon sa kinabuhi gikan sa atong mga baba. Amen. So importante ni ingon sa Bible, keep this book of the law always, kanunay, dili panagsa, always on your lips. Hallelujah. Mo bitaw nga kanang padung na ka mamatay, kuyaw na mo kinabuhi, 50-50 na. Hallelujah. Dunay daghang pulong sa Dios maigsoon. Nga angay natong isulti, angay natong maigsoong litukon, instead nga kita musulti maigsoon o kamatayon. Instead nga kita musulti o kapirdihan o kalaglagan sa kinabuhi. So, always on your lips, the word of God, the book of the law. Meditate on it day and night. Ang pulong sa Dios, dili lang maigsoon sa ulohon, dili lang i-memorize. Apan ang pulong sa Dios, i-meditate. Kanang meditate maigsoon is somewhat like synonym maigsoon sa mutilate. Murag ato usapon maigsoon. Kanang pagkaon kung imong so ba niya tunlon diretso ang mahitabo ana magkalibanga ka magdaot ang imong tiyan, pero kung imong usapon maigsuon ang imong gikaon, kanang imong gikaon mahimo ng substance, mahimo na maigsuon bitamina, makaligo na sa lawas, kinahanglan sa lawas na mo nang usapa i-meditate ingon sa Bible. Dili lang ang pulong sa Dios murag atong memorization nga murag comics, murag newspaper, o murag libro maigsoon, dili. Kung dili atong pamalandungan, atong tagud-taguron, mutuo ba mo nga ang pulong sa Dios maigsoon, daghan kaayo o kamatuoran alang kanato. Amen. Alright, sa usa ka bersikulo, dunay daghan kaayo maigsoon nga kamatuoran alang kanimo. So, bisan one verse, duha ka bersikulo maigsoon, imong i-meditate, imong pamalandungan, imong tagud-taguron, daghan kag makuha gikan maigsoon sa pulong sa Dios. Right. Labi na kung musimba ka, maminaw ka maigsoon niya, imong yung i-meditate ang mga pulong sa wali, mga sermon, mga mensahe, gikan dinhi maigsoon, imong makuha ang substance, makuha nimo maigsoon ang kalig-on sa imong kalag gikan sa pulong sa Dios. Kay mao man ni ato gihimo dinhi maigsoon. Mura man taga lutog pagkaon nya ato maigsoon tagud-taguron. Di nato ni idinagko kay base magdaot ang ato tiyan. Pada aton tagud-taguron ato maigsoon gayud nga himay-himayon ang pulong sa Dios aron masabtan nato sa yano, masabtan nato sa lalom nga paagi ang pulong sa Ginoo. So meditate on the word of God day and night, so that ang tumong maigsoon nganong kinahanglan atong pamalandungan, atong i-meditate, hatagan natong panahon maigsoon sa pagsabot ang mga pulong sa Dios, so that ingon sa Biblia, you may be careful to do everything written in the word. Aron atong mabuhat, aron kita maigsoon mahimong obedient to the word. Aron kita magmatinumanon sa pulong, aron doon natay kaikag maigsoon sa pagtuman sa pulong sa Dios. Ingon sa Bible, then and then, ang conclusion din maigsoon sa verse 8, nag-ingon ang Bible, then you will be prosperous and successful. Ikaw mahimo maigsoong mag-uswag, o ikaw maigsoon maglambo sa kinabuhi. Praise God, kung ikaw magmatinumanon sa pulong sa Dios. Nahigugma ba ta sa Ginoo maigsoon? Ingon sa Bible, if you love me, unsa daw ang ilhanan? Obey my commands. Kung nahigugma ka kanako, tumana ang akong mga sugo. Alright. If you love me, obey my commands. May ay kalisod sa sugo sa Dios, dili ra ba maigsoon? Iyong gani sa Bible, usa to, my yoke is easy. My burden is light. Ang akong yugo, dili bugat. Gaan ang akong yugo. Hallelujah. Dili maigsoon bugat. Ang sugo sa Dios, kadato, dili bugat.
malipay ta maigsoon. Ang atong kalag magmaya sa diha nga ang ato maigsoong kinabuhi nagtuman sa kabubuton sa Dios. So if you love God, then obey His commands. Doon ay daghan maigsoon sa Biblia, mga sugo sa Dios nga angay nato tumanon. Tan-aw nato sa Bible, unsa may makatuyuan sa Dios sa atong kinabuhi, unsa may mga sugo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Atong tumanon maigsoon. Tingali kung nagkinabuhi ta sa unod, maglisod ta pagtuman. Kung ang ato may kasing-kasing mas bugat ang ato maigsoon pagkinabuhi sa kalibutan, maglisod ta maigsoon sa pagtuman. Apan kung atong kasing-kasing maigsoon nagtinguha sa pag-alagad sa Dios, kanang sincero ta ug buot kita mag-alagad sa Ginoo. Ako isulti nato maigsoon, dili malisod ang sugo sa Dios. Amen. Dili malisod ang sugo sa Dios maigsoon. Ang transformed mind kining huna-huna maigsoon nga nausab, mao kini maigsoon ang makasabot sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang mahibalo kung unsa ang tuyo sa Dios, ang sugo sa Dios. Sa Romans 12:2, be ye transformed by the renewing of your mind. All right. Renewing of the mind. So, muna ako gisulti maigsoon. Doon na tayo huna-huna nga tawhanon. Mao man na, doon na tayo maigsug huna-huna. Kining atong huna-huna, unsa gani ni siya, control box. Mao ni maigsoon ang driver's seat maigsoon sa sakyanan pa. So naa dinhing monobila, control box di huna-huna maigsoon. So ang tao gigiyahan siya sumala sa iyang huna-huna. Kumaingon ang huna-huna nga liko sa wala, ang tibuok lawas maigsoon musunod. Alright, ang tiil, ang kamot, tanan maigsoon musunod. Nganong hingliko sa wala. Kay ang huna-huna nagsulti, nagmando maigsoon, liko sa wala. Pag-ingon sa huna-huna, liko sa tuo. Way mahimo maigsoon ang tanang parte sa lawas. Kay ngano man ang control box maigsoon sa kinabuhi sa tao naa sa huna-huna. So importante kaayo ning huna-huna. Ingon sa Bible, transformed your mind. Usban ninyo ang inyong huna-huna. Hallelujah. Kanus ang maigsuon mo dangat ang kausaban sa huna-huna sa tao. Dili every year maigsuon early part sa year nga usahay mga tao maghimo sila og New Year's resolution. Karon tuiga di na ko magbisyo, karon tuiga dili na ko magtabi, karon tuiga daghan tang panaad maigsuon sa kinabuhi. Gusto nato ma-renew ang atong kinabuhi maigsuon pinaagi sa pagpanaad kada bag-ong tuig. Pero ato nakaplagan o nasinati nga why nahimo o why nahitabo maigsoong kausaban. Bisag giunsa nato pagpanaad, wa maigsuoy nahitabong kausaban. Apaingon sa Bible, paminaw mo maigsoon, ingon sa Bible, sa diha nga kita na born again, except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Alright. Matao pag-usab. Okay. Ingon sa Bible, ang pagpakatao pag-usab maigsoon, dili pagpakatao sa unod. Alright. Dili maigsoon na tao sa ginikanan, dili sumala sa pagbuot sa ginikanan. Apan ang pagpakatao pag-usab maigsoon, mao ang pagpakatao diha sa espiritu. Amen. Born in the Spirit. Buti pasabot maigsoon nga nataw ka, nakaangkon ka og bag-ong huna-huna. Di madala ning huna-huna maigsoon presohon ka kay palalilitay butang ta gadruga ka, gasyabo ka, unya presohon ka, unya inigawas gikan sa presohan mausab, dili maigsoon. Dili kanang kawatan unya presohon paggawas buhi ka di na kawatan, dili na maigsoon. Once a pig, always a pig. Alright. Kung baboy ka gayod. Besan pag liguon pa ka, sabunan pa ka, ribunan pa ka. Oh, pagbuhi sa baboy, asa mudagan ang baboy, balik nga to sa lunangan. Balik nga to maigsuon sa mud,
sa lapok kay nganuman mauna ang iyahang maigsoong iyahang habitat, ang iyang lugar. Once a pig, always a pig. Dili gyud mausab ang tao mismo. Bisag usaon pa, presohon. Ay, si Presidente Duterte, mauna na presidente na usab ng mga tao. Dili maigsoon, bakak na. Bakak na. Dili ang tao makausab maigsoon sa tao. Walay presuhan, walay bilangguan, walay bisan unsang pagtuludan ideology maigsoon nga makausab sa tao. Ang bugtong makausab sa tao sa diha nga ang tao mataw pag-usab pinaagi sa espiritu. Maura na'y paagi maigsoon. Bugtong paagi. Kay nga naman, ini ka born again sa tao, doon na siya bag-ong hunahuna. Alright. Doon na siya transformed mind. Nausab o nautro na ang iyang hunahuna. Diba? Hunahuna mo. Sa una, naghuna-una, bagon mong inanin yung kinabuhi, simba, ampo, nagtuo ba mo nga mo yung dagan sa kinabuhi ninyo? Sa ako, may layo ra sa ako una. Wa ni bisang gamay na lang sa ako una nga magpastor ko, magwali-wali ko sa pong. Wala ni maigsoon sa akong plano, huna-huna na ako maigsoon kaniya to. Pero pagka born again na ako maigsoon, nautro ang lifestyle na ako. Nautro ang ako maigsoong tumong sa kinabuhi. Nautro ang akong panultihon. Nautro ang akong pangandoy. Nautro maigsoon ang tanan. Kaya nga naman, nausab ang control box maigsoon sa akong ulo. Nausab. Muna nga, importante gid ma-born again ang tao. Amen? Importante yun. Muna daluhon gud mo ninyo ang tao diha maigsoon sa pagsabot nga siya kinahanglan ma-born again. Kaya wala gyud transformation nga mahitabo maigsoon sa tao unless a man is born of the Spirit. They that are born of the flesh is flesh. Bisan pag-unsay himuon, bulal-bunalan ni mo na taga-taga ni mo nag-ayuda para mausab. Di gina may once a pig, always a pig. Baboy guna. Pero kung ma-born again na maigsoon, mausab na ang iyahang huna-huna, matransform na ang iyahang mind. Muna ingon sa Biblia, be ye transformed by the renewing of your mind, and then you will know. That's the time that you will know the will, the perfect will of God. Maura ng higayuna nga makasabot ka sa mga butang mahitungod sa Dios. Di ka makasabot sa mga butang. Ako sa una, ako light man ko. Bali, ako litos ba ko sa simbahan. Kada buntag to ako simbahan. Nag-serve ko sa misa maigsoon. Uban sa pare, ako itig tabang ayudas pare sa misa. Graduate man ko sa Holy Cross maigsoon. Pero, wala usaban maigsoon ang akong mga nahibalaan pag-ampo, ang doktrina maigsoon, Catholic Catechism nako, wala ni maghatag nako maigsoon transformation sa una-huna, wa ni maigsoon naghatag nako pagsabot kung unsay kabubuton sa Dios. Wala maigsoon. Blind, bisan pari pa, pagutan-on nimo, blind na sa kabubuton sa Dios. Wa na kasabot maigsoon. Kay makasabot lang ang tao kung unsay kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi kung ang tao mataw pag-usab. Born again. Born again. Moto akong classmate nga na brother sa Sacred Heart, bisita sa balay, unya, hambog siya kay sutana na siya. Pero brother, teaching priest. Unya, istorya mi. Hambog siya kay siya gikan sa St. John Birchman seminary, sa seminaryo sa gikan, unya nagtudlo na siya sa Ateneo, bisita sa balay. Usa lang ang akong isulti niya, Pampilo Matikuping, na born again na ba ka? Mora na akong pangutanan niya, na born again na ba ka? Pitok-pitok iyang mataingon siya dan, lisod kayo na sabton. Dili basta-basta na sabton ka ng born again. Iko, nganong lisod? Sa ato pa kung lisod sabton kadto mga hinay pagsabot, kadto mga bulok-bulok,
di makadangat sa born again experience. Katura mga bride, pareha sa imo. Siya mismo maigsoon akong gisuta, wa pag niya masinati. Sa 8 ka tuig niya maigsoon sa seminaryo, wa pa siya ka-experience sa born again. Hantod gi-share nako siya sa gospel. Ako siyang gipahibalo maigsoon kung unsay paagi aron siya mataw pag-usab. Nun ana maigsoon. So, balik ko nako. Salamat sa Ginoo. Kita ni ining gabi transform ang atong hunahuna o nakasabot ta sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi kay kita nataw pag-usab. Pakpakan natong Ginoo maigsoon. Praise the Lord. All right. And then thirdly, walk and live in the Spirit. Aron kita magbunga maigsoon, aron kita mahimong fruitful sa kinabuhi, kinahanglan maglakaw ta, makinabuhi ta maigsoon diha sa Espiritu sa Dios. Hallelujah. Ang Espiritu sa Dios maigsoon niya kanato, nagpuyo sa sud nato maigsoon. Siya maoy nag-guide kanato adlaw-adlaw aron kita maigsoon magbabungahon. Ingon sa Bible, Galatians chapter 5 verse 16, so I say walk by the Spirit. Walk. Kanang walk maigsoon sa Bible means live by the Spirit. Kung maglakaw gani, wag magpasabot, maglakaw ka sa Espiritu, magpuyo ka maigsoon, magkinabuhi ka diha sa Espiritu. Walk by the Spirit. And when you walk by the Spirit, you will not gratify the desire of the flesh. All right. Kaya nga naman, ni apata sa unod. Amen. Born again ta, yes. Pero naapata sa unod ang atong daan, old nature. Ang atong old, sinful, Adamic, carnal nature. Ni apasasod nato maigsoon. Na kundi nato na maigsoon giyahan ang ato maigsoon kinabuhi, usahay mulusot ning old kanang karaan nga Dante Largo, karaan maigsoon nga kinaiya, karaan nga pagbati, karaan nga batasan, mugawas na maigsoon. Totoo ba mo? Ani maigsoon. Amen. Naapa na nato, ayaw mo pag-ingon nga, holy na gid mo, nga mura santos na mo nga, di na gid mo ligi pas kalibutan. Dili maigsoon. Tao pata o kita maigsoon sa atong mintras wa pata mga matay. Ni apata sa unod. Amen? O kining unod maigsoon kung dili nato ni siya badlungon, kung dili nato siya maigsoon hatagan o pagtagad, aron dili siya mugahom sa kinabuhi maigsoon, buot niya gihapon nga mahimong mumando sa atong kinabuhi, mumando sa atong lakang sa kinabuhi. So, ay, Kristohanon naman na, pero tabian manggihapon, Kristohanon manggihapon na, pero lain magbatasan. Kaya nga naman, kaya wa ka magkinabuhi sa Espiritu. Bisag Kristohanon ta maigsoon, kinahanglan ta nga magkinabuhi sa Espiritu. So I say, ingon si Paul, walk, live by the Spirit. Pagkinabuhi diha sa Espiritu, and you will not gratify the desires of the flesh. So kung magkinabuhi tas Espiritu maigsoon, samarag atong giduok ang unod, ang ato maigsoong carnal nature. Alright. Unsay kaaway maigsoon, unsay opposite sa pagka manggihatagon. Kadalo. Amen. Kadalo. Kanang kadalo maigsoon, gusto gid siya mo gawas, gusto gid siya maigsoon maoy mo starring sa atong kinabuhi. Ingon sa Biblia, kung magpuyo ka sa Espiritu, kung magkinabuhi ka sa Espiritu, imong pugdan ang kadalo, iduok nimo ang kadalo, unya mo'y imong ipagawas ang unsa. Pagkamanggihatagon. Amen. Kristohanon ka, pero dalo gihapon ka, na you gratify, ingon sa Biblia maigsoon, imong gitugutan ang pangandoy, ang desires of the flesh. Imong gitugutan, maigsoon, ang kalipay sa unod, ang kadalo, ang kahakog.
ang kaulag ug uban pa maigsuon nga tawhanon nga mga pagbati og kinaiya. Naara na sa ilawom naghupo-hupo ra na. Amen. Di mo amen. Amen. Ang unod, ang ato unod, nagpapatay-patay ra na, pero buhi pa na. Buhi pa na. Kinahanglan maigsud adlaw-adlaw, ingon sa Bible, ingon si Paul. Mauning problema nako kay ang gusto na kong himuon, espirituhanon, ang dautan na hinuon ako mahimo, no, sa bani. Imbis gusto ko mag-ampo, gusto ko mag-alagad sa Dios, daon sa bang balitad naman hinuon, na problema siya may suon. Ang iyang tubag ingon siya, mauni, kada adlaw, ingon siya, I die daily to sin. Alright. Iya maigsuong kada adlaw, iyang gipulungan maigsuon ang salingsing sa sala. Kada buntag, kinabuhi. Kung saon pagpakgang maigsuon sa sala, atong patyon ang salingsing sa sala sa atong kinabuhi. Amen, bawigsoon. So, walk in the Spirit. Live by the Spirit. O kung magkinabuhi ka baigsuon sa pag-ampo, pagsimba, magkinabuhi ka sa paghatag, sa gugma, kalinaw, pagkamapailubon, kung magkinabuhi ka may sumala sa bunga sa Espiritu, ingon sa Biblia, wa nimo tuguti ang imo maigsong unod. Imong gipugnan maigsuon ang kaikag, ang kagana sa imong unod nga mao'y magdumala sa imong kinabuhi. So, muna pirmi, latusan ang unod sa imong kinabuhi. Amen? Adlaw-adlaw, laparuhan ang unod sa imong kinabuhi. Latusa maigsuon. Ayaw tuguti nga maunay mo hari. Ayaw tuguti nga mao maigsuoy magdumala ang unod maigsuon. So, morning on sa Bible, ang spirit-led life maigsuon, maghatod kini spiritual fruitfulness. Kung ang imong kinabuhi maigsuon gigiyahan sa espiritu, kung ang imong kinabuhi adlaw-adlaw maigsuon ang kinabuhi sumala maigsuon sa giya sa espiritu, ingon sa Bible, magbunga ka og espirituhanong bunga sa kinabuhi. Amen. Gugma, love, joy, peace, long-suffering. Dili lisod di mo maigsuon ang paghatag. Kinigong bunga maigsuon. Dili ba ni kay basta lang bunga dekorasyon. Kining bunga maigsuon, aron nga mahatag nimo og imo maigsuong ma-share ngadto sa uban maigsuon ang bunga. Ang gugma dili na gugma decoration sa kinabuhi. Ang gugma imong i-share ngadto sa uban. Amen. Bunga na sa espiritu. Gipabunga ka sa espiritu maigsoon sa Ginoo o gugma aron nga imong i-share kanang gugma ngadto sa uban. Dili na decoration para sa imong kinabuhi. Kalinaw. Wa ka maigsuon hatagi sa espiritu bunga sa kalinaw aron lang maigsuon i-decorate sa imong kinabuhi malinaw ka. Dili maigsuon. Moabot ang mga kagubot, kaguliyang nga kinahanglan ihatag nimo ang bunga sa kalinaw ngadto sa uban. Mauni ang tuyo nganong dunay bunga ang atong kinabuhi aron makashare ta sa atong bunga ngadto maigsuon sa uban nga mga tao. Mao na ang tuyo sa Dios sa kinabuhi pagkamabungahon sa mga Kristohanon. Hallelujah. And then fourthly, ikaupat maigsuon nga sekreto aron mobunga ta sa kinabuhi, we need to trust God's timing and process. Saliga nato ang timing sa Dios. Mutuo ba mo nga ang Dios dunay timetable? Dunay orasan ba ang Diyos? Dunay timing ang Diyos. Ecclesiastes chapter 3 verse 1. There is a time for everything. There is a time for everything. Sa tanang butang,
dunay husto nga panahon. Alright? And a season for every activity under heavens. Sa tanan maigsong kalihukan ilalom sa langit, doon na maigsoy hustong panahon. Ang Diyos maigsoon, doon ay hustong panahon para nato. Hallelujah. Mutuo ba mo nga ang bunga maigsoon nagkinahanglan po o panahon? It takes time to grow fruit. Dili maigsoon ang bunga diretso dayon, no. 3 months, 4 months, ay pabaigsoon magbunga, maghinog ang bunga. So doon ay timetable ba igsoon aron mo bunga ang usa ka kahoy. Alright. Ang gikinahanglan nato maigsoon mao nga kita magpaabot. Amen. Magpaabot faithfully maigsoon. Be patient. Nga kita maigsoon dunay kasing-kasing nga magpaabot sa hustong panahon sa Dios. Usahay magdali-dali rata sa kinabuhi. Usahay maigsoon magkarakarata sa kinabuhi. Usahay gusto nato nga ang Dios maigsoon musunod sa atong timetable. Pero dili maigsoon. Dili. Dili ang Dios magsunod-sunod sa imong gusto o sa imong buot mahitabo. Kita maigsoon mo'y magpaabot sa panahon sa Dios. Amen ba? Sa kasal sa Kana, nakita ni Maria nga wa na'y bino. Unya, kulang nagbino ang kasal. Miadto siya kang Jesus. Ingon siya, Jesus, wa na'y bino ang kasal. Mingaw na. Wa na ang mga tao. Murag, wa na'y kalipay. Wa na'y bino. Abot niya pasabot kay siya maigsoon na hibaw. Sumitido siya, ang manulunda, si Gabriel nag-ingon, kini mao ang anak sa Dios. Nasayod siya sa abilidad ni Jesus. Nga si Jesus dunay kagahom sa paghimog milagro. Ang buot niya maigsong ipasabot nga ni adtong tungura, ni adtong maigsong orasa, ni adtong maigsong nga segundo, si Jesus mutuman sa iyahang gusto nga panahon maigsoon sa milagro. Doon na si Maria maigsoon timetable sa buhato ni Jesus. But pasabot gusto niya nga mag-agad si Jesus kaniya. Jesus, wa na'y bino. But pasabot, maghimo ka nagbino. Kung siya tubag ni Jesus, hingon ba siya, oo ma, maghimo kong bino. Ang iyang tubag nag-ingon, babae, unsay labot mo kanako. Babae, ingon siya, unsay labot mo kanako, ang akong oras, wa pa moabot. My time has not yet come. Alright. Napalaw si Maria. Kaya una ni Maria nga, anak bitaw na ako ni, pwede rin na ako ni suguon, pwede rin na ako ni siya manduan, pwede rin ako'y maghimo sa iyang timetable, pero dili maigsoon. Si Jesus doon ay iyang hustong panahon, hustong oras, hustong orasan para sa mga milagro sa atong kinabuhi. Pagpakan daw natong Ginoo maigsoon. Ayaw pag-una, ayaw pud paulahi. Kinahanglan naagita sa hustong panahon sa Dios, sa right time sa Dios maigsoon. Kung dili pa imo, ayaw pamugos. Amen? Ayaw pamugos. Ayaw ingna ang Dios nga siya dautan, nga siya dili makahimo. Kay wa mahitabo ang gusto nimo mahitabo sa imong kinabuhi. Dili maigsoon. Doon ay hustong panahon ang Diyos. Alang ka nato. Praise God. Unya, pila lang maigsoon ka panahon. Siguro, split of seconds maigsoon. Ingon si Jesus, pag ingon ni Maria, wa na'y bino. Ingon si Jesus, babae, unsay labot mo kanako. Ang akong panahon, wa pa mo abot. Siguro, pila lang ka seconds maigsoon. Iya dayong giingnan ang iyang mga disciple. Oy, punan ninyo tubig ang matadyaw. Gunya, naghimo siya maigsoon og lami ang bino gikan sa yanong tubig maigsoon.
Pero dili tungod sa sugo og sugyot ni Maria. Naghimo siya bino maigsuon tungod sa hustong panahon nga gitagal sa Dios ug gihimo gihatag sa Dios kaniya sa pagbuhat og milagro alang sa kasalsakana. So balik ko nako maigsoon, kada usa nato karong gabi magbamugahon ta. Amen. Pero dunay hustong panahon, hustong season, hustong panahon maigsuon sa pagbunga. There is time for everything and a season for every activity under the heavens. Hallelujah. So, pailob lang. Amen? Paabot lang. And while you are patiently waiting, be faithful to God. Alright. Matinud-anon lang ta sa Diyos maigsuon sa tanang panahon. Tingali murag dili pabor para sa ato. Be faithful to God sa tanang sitwasyon, sirkumstansya sa kinabuhi. Ina ang Ginoo, Lord, wa patingali pero magpaabot ko Ginoo sa imong panahon. Sa ingon ni Jesus, not my will but thine be done. Dili akong kabubuton, dili akong panahon, apan ang imong kabubuton o ang imong panahon mao'y matuman sa akong kinabuhi. Praise the Lord. Amen. Salamat sa Ginoo. Katong parable of the talent, maigsoon, katong nakadawat og usa, wa niya maigsoon gamita ang iya maigsoong talento. Katong nakadawat og 5, ila maigsoon og 2, ila maigsoong gigamit ang panahon sa paglambo, pag-uswag sa talento maigsoong ila nadawat gikan sa amo sa ilang agalon. Ug kadtong usa maigsoon, iya lang gi sa likway ang kahigayunan alang sa pagbunga, alang sa paglambo. Karong gabi ako isulti nato, ang Dios maigsoon maghatag nato og bunga sa kinabuhi. Amen. Hatagan ta sa Dios og bunga. Tingali dili tanan ta maigsoon parehas og bunga. Ingon sa Bible, dunay bunga nga pila to? 30-fold. Dunay bunga maigsuon nga 60-fold. Dunay puy bunga nga 100-fold. Dili parihas maigsuon. Pero nevertheless, bisan dili parihas maigsuon ang gidaghanon sa bunga nga gihatag, ang buot sa Dios nga gikan niini nga bunga mulambo pagayud maigsuon ang pagkamabugahon sa atong kinabuhi. Ang paagi mao nga mahimo kitang faithful sa gitahas, sa gihatag maigsuon sa Dios nga bunga sa atong kinabuhi. Ato maigsuong, ato misug gamiton, kini maigsuon, ingon nga maoy foundation maigsuon sa fruitfulness sa ato makinabuhi. Praise God. Ato maigsuong faithfully, ato maigsuong himuon ang atong kutob sa mahimo, aron maigsoon mo lambo o muuswag ang ato maigsoong kinabuhi. Ang nakadawat og 5, hinguswag ang iya maigsoong bunga og 5, dugang pag 5 maigsoon. Kadto nakadawat og 2 maigsoon, iyang gigamit, faithful siya maigsoon, iya maigsoong gigamit kadtong 2 aron maglambo ang iyang bunga ug unya nag-increase ang iyang bunga maigsoon og 2 ka bunga. Kadtong usa maigsoon nagtinapulan siya. Kadto nakadawat og usa, wa siya magtagad maigsoon, wa niya hatagig bili kadtong bunga nga gihatag sa agalon kaniya. Iyang gisalindot, iyang gisalikway, wa niya maigsoon hatagig importansya ang bunga nga gihatag maigsoon sa agalon kaniya. Siguro nakatamay siya nga tungod di anak maigsoon, wa niya hatagi og importansya. Ug niya sa pagbalik maigsoon sa agalon, ang gipangita walay lain maigsoon ang bunga. Ang gipangita sa agalon maigsoon ang bunga. Kadto nakadawat maigsoon og 5, nag-ingon ang agalon, maayong pagkabuhat. Well done, thou good and faithful, fruitful servant. Enter thou to my rest. Kadto nakadawat og 2, nag-ingon gihapon ang amo, well done, thou good and faithful servant. Enter thou to my rest.
Pero kadto nakadawat og usa maigsoon, nahadlok siya, nagtago siya. Ingon ang agalon, asa man katong usa nakadawat og usa. Kung diya mipatilimaw siya, nag-ingon siya, Lord, nahibaw ko amo nga ikaw dili maayo nga amo. Doon na siya negative, maigsong huna-huna, may tungod sa amo. Suko siya sa amo. Wa siya maghuna-huna, maigsong nga pribiliyo ang iyang nadawat nga bunga gikan sa amo. Dili tingali daghan, sama sa 5 o sama sa 2. Pero pribiliyo ang gihatag sa amo. Kung iya maigsong gigamit kadto, kung iya maigsong tingali gipahimustan kadtong bunga, tingali naglambo pa og laing. Dili lang tingali 1, 2, 5 ka mga bunga pa maigsoon. Praise God. Karong gabi kada usa nato dunay bunga nga gihatag sa Dios nato. Amen. Buot sa Dios nga ato maigsoong di nato tamayon ang bunga. Praise God nga gihatag sa Dios kanato. Atong gamiton kini maigsoon sincero kinasingkasing nga paggamit maigsoon aron nga pinaagi niini sa akong gisulti maigsoon. Mauni ang basis, mauni ang foundation maigsoon sa pagkamabungahon sa atong kinabuhi. Sa dihang makita sa Dios nga kita maigsoon faithful, nga kita maigsoon batinud-anon bisan sa usa ka talento, sa usa ka bunga nga iyang gihatag kanato. Lipay ko sa ato makaigsuonan dinhi mga musikero, dili ni pero murag commendation ni siya akong isulti lang. Alas 6 ang gawas ni Limuel gikan sa opisina. 6 o'clock ang iya maigsoong gawas. Pero makahimo pa siya sa pag-anhi alas 6 maigsoon pagduyog sa atong simba. Dili sayon maigsoon, dili sayon. Pero ako isulti Limuel, kining gamay nga bunga nga imong dadawat, talento, gifting, ministry nga gihatag sa Dios kanimo, imong tinud-anay faithfully imo gyud gibuhat para sa Ginoo. Dunay daghang bunga nga imong paabuton sa Dios gikan niini. Amen. Praise the Lord. Kamo mga kaigsuonan nga bisan mga tingali tigsilhig ra mo panahon sa inyohan ng katurnuhan, maghinlo simbahan, maghinlo, magsilhig, mag-andam sa simbahan. Gamay ng isul. Why makakita ninyo samtang ka mo mag-andam sa simbahan, pero ang Diyos nakakita, maigsoon. Amen. Nagbuhat ta dili sa tao, nagpahimuot ta maigsoon dili sa tao, ang atong gipahimutan mao ang atong Dios nga buhi. Pagpaka nato ang Ginoo. Nakita sa Dios maigsoon ang atong buhat, nakita sa Dios maigsoon ang atong sinseridad, ang atong tinud-anay maigsoon pagkamaminatud-on diha sa Dios. Og ang Dios maigsoon, balik ko nako, dili siya magdalo maigsoon sa atong reward, sa atong isong ganti. Doon na ganti maigsoon luyo sa atong maigsoon pagkamatinud-anon sa Dios. Balik ko nako sa katapusan, ang Ginoo mag-ingon kanato, well done, thou good and faithful servant. Pagpaka nato ang Dios, ibalik na ko panahon sa nagdumala.